Alright, mayong adlaw sa tanan, maayong adlaw, mayong buntag diri sa laing dapit sa kalibutan, and maayong gabi sa Pilipinas, maayong hapon sa atong mga friends sa Saudi Arabia. Kanang nindot kayong adlaw karon bisan gauwan-uwan, pero at least naagi hapon ang adlaw. Excuse me. Kanang sa katong dili makatan-aw ani, i-review na lang kay ako ni siyang ibutang gihapon sa YouTube. Dayon I hope nga sa tanan natong mga Bible studies na atay na learn o nakatabang ni sa atoang pagkinabuhi dinha sa Ginoo nga madagayaon ta, abundant ta dinha nga bisan sa taliwala sa kaning corruption sa kalibutan bitaw nga gidala nila ni Adam ug ni Eve, kanang wala gyapon nawala ang redemption plan sa Ginoo nga iyang gipadala ang iyang anak, iyang bugtong anak nga si Jesus Christ 2,000 years ago aron i-redeem ta tanan kay tungod sa dako kaayong nga gugma di niya madawat siyang kagalingon nga magantos ta. Alright, welcome sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry Weekly Dose of God's Word. Karon ang ato ang topic is about kanang gitawag nila Christian karma. No? Excuse me. Christian karma. Kana bitaw kung ingon kag karma. Kana bang nakay nabuhat sa nainahitabo nimo karon nga resulta na lang na kuno sa imuhang nabuhat sa una, no, nga ning carry on na siya karon nga for example kana bang naidaghan gaingon bang nga kung imuhan ang buhaton kung makasala ka karon, it may not result diha dayon pwede na siya mo resulta sa imong mga anak, sa imong mga kaanakan mo ni mauna mao kuno na Christian karma, no. For example, na uban mo ingon nga kanang imuhang anak na ingon anak na siya kanay mo anak abnormal na imo anak kay tungod sa mga binuhatan ninyo sa una, kay tungod manggod na ning kuan mo ning commit mo og premarital sex nga nana. Mao na nga ang inyong mga anak mga abnormal o inyong mga anak mga masakiton kay tungod ning karion ko no ang mga sala nato sa una ning pasa sa ato ang present times. It may not happen sa inyong mga anak kung dili sa imuha mismo nga for example kanang nagsakit ka karon kay tungod sa imong gibuhat sa una, no, na disgrasya ka kay tungod sa nahitabo sa una nga imong gibuhat nga wala kuno nakapahimaya sa Ginoo, no it's sayon ra kaayo i-connect sa ato bitaw magunahon na ta kay tungod ana, no, kanang it is common for all of us to go through life nga gawonder ta nga kung naay mahitabo sa una sa past mubalik na kuno karon dayon ihanta ana gani nga for example na kaning pandemic lang mismo kay tungod kuno grabe na ang pagpakasala sa kalibutan. Dili lang ingon nga kanang karma ning nahitabo kaning sa pandemic nga karma nga natural nga karma kung dili gipadala jud kuno sa Ginoo, no, kay tungod kuno kay wala kuno nahimaya ang Ginoo gitagaan tag karma mo na gitawag nila nga Christian karma. No, it's very easy for us karon nga atong i-connect ang mga bad, ang mga negative things, mga disastrous nga gapanghitabo tungod lagi sa nahitabo sa una, no, na mo na rason nga kanang gitawag nila kanang notion nga you sow what you reap. Ana kung unsay mo itanom mao imong anihon. Mo na siya ang problema ana
no, we go as far as thinking that whatever force nga gakahitabo mao ni ga-control sa universe, nga na ako na someone nga greater dito sa langit nga ga-keep og kanang scorecard ba, kanang gisigi og kanang record sa atong mga, sa tanan natong nabuhat nga mga maayo, sa tanan nabuhat natong mga dili maayo, nga mo nay mahitabo karon nga moingon ang kadaghanan nga i-bless ka sa Ginoo kung magtinarong ka. Ingon ana gani. So sa katong mga niagi natong mga studies ba nga about crowns, kanang mga korona nato nga mga makuha, nga kadaghanan sa mga Kristohanon karon maninguha gyud na sila sa ilang pagkinabuhi as Christians because of that crown. Nga inigabot nimo sa langit padaghanay na korona. So mo nay problema din ha sa ato pa ang langit di ay sa atong giistoryahan sa una, ang langit di ay naapay kaguol, naapay suya ay kay ngano man kay dili tanan equal og crowns. Kahit na amay giingon nga kuno, na ako nagiingon kuno nga kanang na ako na mas daghan og crown imo gamay ra. Sa ato pa nagabot mo sa langit moingon ka nga daghanan niya crown, oy ako gamay ra. Mo ni mao na. So dili ay balanse, dili equal ang pagtagad sa Ginoo sa atoa. Katong mga daghan og crowns diri mo, katong mga gagmay og crowns, katong gamay ra diri mo. So mao nang karon panahon na paninguha tag maayo ana. Dayon kung naimhitabo nato, tawagon dayon na nato nga Christian karma kay tungod kanang sa atong nabuhat nga dili maayo. Murag nahitabo ba nga ang atong Christian life is a point system. But ang pangutana, mao ba gyud nay ginabuhat sa Ginoo sa atoa? No? Atong pagtan-aw bitaw sa Ginoo nga mura siya og kanang grim reaper ba nga murag kamatayan ba? Ganing dag kanang kuan kanang sundang or unsa din ha nga gaapas sa atoa, no, running after us nga islay kay tungod sa atong gibuhat. Excuse me, tugnaw. Or atong pagtan-aw sa Ginoo nga kana ba mura siya terorista ba? Nga ma-feel sa Ginoo kuno kung kinsa toy nakabuhat og kanang mga bugat, kinsa toy nakabuhat og kanang mga dili maayo nga mga butang, iyahang padad-an og mga kalamidad. Mao nay pagtan-aw nato sa Ginoo, then ato din ang i-equate, tawagon din na nato og Christian karma, which is maubad yun na ginabuhat sa Ginoo. Di ba? Na mao lagi na common kaayo ta, pwede common kaayo ta ba nga kanang kasagaran jud moingon gani ta nga na karma. Mao toy nahitabo niya, karma to. No? Mao toy kuan nga resulta to sa gibuhat mo ni mona. Now atong tan-aw ning kinabuhi ni Job. Now, excuse me. Katong kinabuhi ni Job, katubang gikuha ang iyang mga servants, gikuha na matay iyang mga anak, ang iyang mga katol tanan, walay nabilin sa iya, gikagid siya, wa na siya balay mo ni mo na. Unsay may giingon jud sa story ni Job? Giingon ba din ha nga niingon ba si Job nga may pag-treat na ako og tarong ako ang mga servants? May pag-treat na ko og tarong ako mga anak dili unta ni mahitabo nako. Di ba? Or how about katong kinabuhi ni Joseph? Katong nahimo siyang slave dito sa Egypt. Katong gibaligya siya siyang mga igsuon, no? Siguro nagunahon na ta ba nga kung wa lang to nang hinambog si Joseph sa mga igsuon sa katong robe nga gitahi sa iyahang mama, no? Dili unta to mahitabo niya. Mangingon ana ba? No? Na kato akong example ganina nga kung kana siya nga Kristohanon o kung kana siya nga tao nagtinarong lang na siya sa una, ang iyang anak dili unta na mahimong abnormal. Di ba? Kusog kaayo ta mo ingon ana. Dayon kanang mangita jud ta og kanang machismis ba? Mangita tang masturyahan. Dayon labi na nga kita na anata as a Christian, na anata sa simbahan,
dili gyud ta stop og buhat og mga storya, gamiton pa nato ang Ginoo, gamiton pa nato ang pulong sa Ginoo, nga moingon ta nga ang Ginoo mo ay hinungdan nganong naingon ana na sila. No? Kay tungod wala kuno nila gihimaya ang Ginoo, wala nila gihimaya ang Ginoo pinagi sa ilang mga buhat. No, murag ako ba? Murag ako sa una nga akong pamilya kuno naingon ani ni akong pamilya kay kuno ang akong pamilya wala man gud ning tuo sa Ginoo. Ingon ana gani. No, nagkalisod kuno akong pamilya kay akong pamilya kanang wala kuno nagsimba sa amo ang simbahan. Tan mao na aragod na. Ingon ana ba kusog kita mo ingon ana nga mo na gitawag ang Christian karma nga for example mo ingon ta nga di man gud na sila parehag relihiyon nako. Mao nang naingon ana na sila. Mao nang wa na sila gi-bless, mao nang nagkalisod sila, mao nang pobre na sila, mao na karma nila. Kay ngano man di na sila parehan nako. No? Mao na siya ang problema. Kay ngano man kita naanad man gud ta nga nagkinabuhi ta nga kanabang in a good life. Nga kanabang everything falls into place, nga kanabang nga kanabang naapirmi sa kahayahay ba nga it's smooth sailing all the way nga kanang nagunahon na ta nga di na gyud ta maglisod, no? Pero kung mahitabo man gani ang kuan, mahitabo ang mga panghitabo, kung naay mga panghitabo nga naay mamatay sa atong membros pamilya, kanang kanang for example natangtangan kag trabaho ang imong for example imong business kanang wala dili maayo imong business kun dili nagsakit ka, nakawatan ka, nasunugan ka, wala na tay ikastorya, no? Wa na ta kabalo kung unsay ato ikatubag sa mga tao or unsay ato ka istorya o sa atong mastorya sa uban kay tungod na anad tas kahayahay. Ato dayong gamiton ang pagkamaayo sa Ginoo, no? Ato dayong pangutan-on, ato ding i-question ang Ginoo nga, Lord, nganong nahitabo man sa ako? Unsam ni karma ni Lord? Karma ni Lord kay ngano man kanang kay wa nako gipautang ang katong tawo nga gusto gyud mangutang nako sa akong business, no? Nginana ba? Kay tungod Lord kanang wa ko nagtinarong sa ako ang mama sa akong papa, mao nang imo siyang gikuha, no? Kay tungod Lord kanang wala nako gitagad ang katong tawhana, mao nang iya akong gikalagutan, iya akong gikawatan sa balay. Mangyun ana gani. So kana dili na siya kanang makaingon ta og wa na nahitabo sa tuwa, no? Nga kana common kayo na bisan sa Bible. Kung atong tan-awon ang Job chapter 34, kana ang katong mga friends ni Job nag-ingon sa iya, nag-advise sa iya ba. Giingnan si Job nga, Job, ang kuna na lang gud, nasayop ka sa Ginoo. And ang Ginoo, He is repaying you of what you have done. Ingon ana ba? Mauna karon sa ato ang Christian life. Daghan kayong mga sermons nga ginagamit na siyang kinabuhi ni Job, ang mga panghitabo ni Job tungod sa, no? Tungod lagi sa nahitabo ni Job, ato day nang i-equate nga ang Ginoo nagbuhat ana. Now, mauna mga igsuon. We have been redeemed. Una na, we have been redeemed by the death of the Lord Jesus ngadto sa cross sa Calvary, no? Nga karon nagunahon na ta ba nga gapadayon tag pagkinabuhi nga worried ta nga ang Ginoo or ang kanang karma sa Ginoo kuno iyang ilabay diri sa atoa, iyang ihansak diri sa atoa tungod sa atong nabuhat. Kay ngano man, kay kulang tag knowledge, wala tay knowledge sa unsay gipangbuhat sa Ginoo sa atoa, no? Wala tay knowledge sa finished works ni Jesus, no? I suppose karon daghan kayong mga tao, kadaghanan bisan mga Christians, no, go through life living like this.
kanang guilt, kanang gitawag nga guilt from the past, no, nga nagunahon na ta. Mo nang daghan kayo karon nga kung imong ingnon mga igsoon nga nani ni siya. Sorry ha kay gitugnaw ko. Ingon ani ni siya mga igsoon. Kita na ata sa New Covenant. Kung moing kag New Covenant after sa cross na siya. Walay usa sa ato karon nga nabuhi before sa cross. Walay usa sa ato nga nakakita nila ni Paul, nila ni Peter, bisan kang Jesus. Walay usa nato nga naka-witness sa kamatayon jud ni Jesus in person. So, it means nga, kita nabuhi ta 2,000 years after sa death ni Jesus, after nga na-resurrect na si Jesus, which is, si Jesus karon galingkod na sa tuong bahin siyang amahan. Ang pasabutan ng mga igsoon, kita, we are new covenant believers. Kaya nga nung new covenant man ta, pag resurrect ni Jesus, gibinlan ta og new covenant. Pag resurrect ni Jesus, patay na ang old covenant. Nakuha na to. So, kung patay na ang old covenant mga igsoon, si Jesus, namatay siya sa cross. He died once for all time. No? Unsa may pasabutan ng once for all time? Namatay si Jesus para sa atong mga sala, no? Namatay si Jesus para sa atong mga sala. Sa present, sa atong past, present, of future sins. Una ha, wala pa ta na tao. Gipakamatyan na ta ni Jesus. Nakuha na to. Sa ato pa, wala pa ta na tao, gipasaylo na atong mga sala. Sa katong mutuo. Diba? Sa katong mutuo. Which is, ang kanang notion, kanang idea, o kanang truth, nga gipasaylo na ta, sa ang tibuok kalibutan, nga gipasaylo na sa Ginoo, no? Naara na diha available ang truth. Naara na kung mutuo ka or kung dili, kung mutuo ka, para imo na. No? Forgiveness became available. No? Forgiveness became available sa kamatayon ngadto sa Ginoo. No? Mo ni pangutana dayon. Kung imong pangutanon ang tao karon, specifically, ang usa ka Christian, kung imong pangutanon nga, Brad, sis, luwas ba ka karon? Kung mamatay ka, luwas ka dili. Maglisod na silang tubag. Kay para sa ilaha, kanang kuha na siya kanabang arrogance nga moingon na sila kanang, for example, moingon ka, yes, luwas ko magkinaunsa. Para sa uban Christians, arrogance na siya. Pero ang kamatuuran mga igsoon sa Bible, dili na siya arrogance, kundi that is the truth. Kung imong gidawat at one time, gidawat nimo kanang tinud-an na yun nga pagdawat kang Jesus as your Lord and Savior. Kitong wala kay mabuhat sa imong kinabuhi. Na wala kay mabuhat nga maluwas ka. Imong gihatag ang imong trust din na kang Jesus. No? Kanang giingon sa Revelation chapter 3:20, sa dihang pag-open nimo sa portahan ng sulod si Jesus, once you're in, you're in. Di ba? Luwas na jud ka. Luwas na jud ka igsuon. Pero ang uban kanon ng mga Christians, kung imong pangutan-on luwas ba ka or dili, maglisod na silang tubag. No? What then became of the forgiveness we received at the cross? Ang pangutana, was it partial? Di ba? Kana bang is forgiveness only available kung mangayo lang kag kapasayloan? Is it only limited for kaning limited time only lang ba na siya? Now for example, ako Christian ako karon. Dayon makasala ko. Dayon for example, ay hara ko pasayloon sa Ginoo. Ana ra ko pasayloon sa Ginoo kung mangayo kog pasaylo. Which is di ba mao na atong naandan? No? Was it only for the age to come karon? Ang kapasayloan, is it only for the ages to come? For example, karon 2021. Next year 2022 wala pay naapay mga bag-ong mga bata nga mga tao, di ba? E nag-abot nila og mga 5 years old, ibutang na to 2027, 2020 2210, mga unsa ba na nga year. For example, kung di sila mga yung pasaylo, bisag ila nang gihimo si Jesus as their Lord and Savior, di ba sila na pasaylo? Mao na siya mga igsuon. Wa ta kabalo kung pinasaylo ba ta or dili.
Muna siya, when Isaiah foretold, katong prophesy ni Isaiah, ang suffering ni Jesus Christ sa cross, nga maotoy mo bring about the kanong taking away of the sins of the people. Kanang, did he not see the sufferings as a punishment for our sins of the people once for all time? Akong pasabot mga igsuon, kung imo nang tan-awon sa Hebrews chapter 10 verse 10, niingon din ha, for God's will, ang will sa Ginoo, sa una, ha? Sa una ni siya, nagstorya ani si Paul, wa pa ta na tao ani. Karon nga mga modern times, 2021 nga mga tao, no? Sa tanan mga buhi nga mga tao karon sa year 2021. Si Paul nagstorya ani sa Hebrews chapter 10 verse 10. For God's will was for us to be made holy by the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all time. No, pasabot ana mga igsuon, gisacrifice ni Jesus ang iyang lawas, iyang physical nga lawas, no? Kay kabalo siya nga mabuhi gihapon siya after 3 days. Kay Ginoo siya. He was fully human and he is fully God. Iyang gisacrifice ang iyang kaugalingon para sa kapasayloan sa atong mga sala once for all time. It means for eternity. Kung mingon kag once for all time, kani New Living Translation ni siya mga igsuon, kung mingon kag once for all time, dili siya time bound. It means gipasaylo na ka karon 2021 kung nakay buhaton nga sala, kung Christian ka, nakay buhaton nga sala ugma, inig sunod ugma, sunod buwan, sunod tuig, gipasaylo na si Ginoo. Kaya nga naman, Christ died 2,000 years ago, even before we were born. No? Dili siya pwede nga manaog na sad, musaka na sad, manaog na sad, aron magpalansang sa cross all over again. Galingkod na siya karon ngadto sa iyang trono, meaning, human na. No? Human na ang iyahang pagpasaylo sa mga tao nga katong motuo. Di ba? Which is, sa katong dili mo tuo mga igsuon nga wala pa ka gipasaylo, igsuon ang forgiveness available na. Duol lang kang Jesus, dawata ang kamatuoran, pasalamati si Jesus Christ sa kapasayloan nga iyahan ang gihatag 2,000 years ago, then you are forgiven for all time. Mo na siya magigsuon. And that is the truth kay mo na giingon sa scriptures. Magigsuon, he is now seated in his throne. Human na ang tanan. He finished it all, no? Iyahang works, no? He finished all the works that we cannot finish. Nga nagunaw na ta magigsuon ba? Ingon ani mo guna siya. Christian, kung Christian ka nga gapaminaw karon, kung para sa imuha, no, di jud ka motuo nga gipasaylo na kakaron, di jud ka motuo nga ugma kung masayop ka gipasaylo na ka, bisag di pa ka mangayo og pasaylo, no? Ingnan ni siya, I know it is controversial, bugat kay sa sabton, bisag dili pa ka mangayo og pasaylo ugma sa imong gibuhat, gipasaylo na ka. Okay, tagaan tagag explanation. More pa yun, atong ipadip. Yun ani. For example, ugma, masayop ka, no? Makasala ka atubangan sa Ginoo. Dayon, nagunahon na ka nga mangayo kag pasaylo aron pasayloon ka. Okay, mga igsoon, ingon ani ni siya. Ang kapasayloan, forgiveness, ang meaning sa forgiveness din sa Bible mga igsoon. There is no forgiveness requires shedding of blood. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. That is why mga igsoon, giingon din han, ingon si Jesus, or daghan sila, si Peter, sila si John, sila si Paul, nga ingon nga, before nimo pasayloon, before ka mo hatag sa imong offering ngadto sa altar, go to your brother, no? Pangayo og pasaylo sa imong brother nga imong gipakasad-an, or sa uban nga imong gipakasad-an, then magkuha ka og animal sacrifice, magpaula ka og dugo, no? Before ka mo adto sa altar. Nganong di man nato ginabuhat karon? Every time ta mangayong pasaylo karon, nganong di man ta magpaula og dugo sa hayop? Kay mao man ay requirement magigsuon sa una. Which is,
Kung mao na requirement mga igsoon, there is no forgiveness without the shedding of blood. It means nga kung magsige kag pangayog pasaylo karon sa Ginoo, it means nga nagunahon na ka nga si Jesus wa pa siya nahuman, wa pa siya nagpaula og dugo. Igsoon 2,000 years ago gihuman na ni Jesus once for all time. Iyahanang gipaula ang iyang dugo para sa atong mga sala karon. Mo na mga igsoon, there is no need para magpaula pa kag dugo karon, kay nga naman human na ang pagpaula og dugo. So unsa may atong buhaton kung makasala ta? Say sorry lang. Sorry does not equate to asking for forgiveness. No? Saying sorry dito sa Ginoo is a renewal of the mind. Ingnon nimo lang ang Ginoo nga, Lord, dili naman di ay ni ako. No? Huno na mga igsoon. Ang mga tao who are not trusting, no? Ang katong mga, specifically ang mga Christians who are not trusting in Christ's finished works, no, are still standing, gatindog pa sila, working for their salvation, nagunahon na, no, nga what they have received today is a karma for the things they have done before. No na ha, kanang mahadlok ta makasala karon, which is mga igsoon, dili ko ga-encourage nga makasala ta. Well, in fact, Titus chapter 2, giingon din ha, that the grace of God will teach us to say no to sin. Mo na siya mga igsoon. No? Na, karon mga igsoon, mahadlok ta nga, every time ta makasala, mo result jud na siya. No? Nga ayay, mga jud pasaylo sa Ginoo, mag-prayer and fasting ko, mo na, dagkot ko kandila, kay aron pasayloon ko sa Ginoo kay ayay mahadlok ko aning Christian nga karma. Basig na mahitabo nako. So, mangayo lang kag pasaylo kay mahadlok ka nga naay mahitabo nimo. So, wala na ang gugma din ha. So mga igsoon, kita giluwas ta sa Ginoo dili tungod kay aron ipalayo tas kahadlok. Kun dili giluwas ta sa Ginoo kay tungod sa iyang dako kaayo nga gugma. Nothing more, nothing less. Huno na mga igsoon. Romans chapter 4 verse 8 giingon din ha. What a joy for those whose record of sins the Lord has cleared. No? Iyahan ang gitangtang, iyahan ang wala dili na sa record sa atong mga sala. Iyahan ang gikalimtan ang atong mga sala, mga igsoon. No? It means nga dili na amagoy mo ingon nga iyang gikalimtan atong past nga sins. No, mga igsoon. Bisan ang imuhang gibuhat, bisag imuhang buhaton nga sala ugma, dili na niya hunaon. Nga naman, Jude chapter 1 verse 24, akong paborito, usas mga paborito nako nga passage. Giingon din na, God is able. He is able to keep us from falling away, and He will present us into His marvelous presence without a single sin. It means, mga igsoon, we are living karon as believers as if we have not sinned a day in our life. No? As if we have not sinned a day in our life. Psalm 103 verse 12 giingon po din na, as far as the east is from the west, so far has He removed our sins from us. Kanindot ana mga igsoon. It means ang context ana mga igsoon, ang pasabot jud ana, no? As far as from the east is from the west. Kung maingon kag east is from the west, subayan ng east to west, di na sila, yun na magtagbo mga igsoon. Magsige naggukod, no? No? Magsige nagapas as far as from the east. Mo nagipasabot mga igsoon ba nga kanang unsay tawagan na kanang sa Romans nga giingon ba nga where sin abounds, grace abounds the more. For example, mo ning sala, mo ning grasya sa Ginoo. Bisag unsaon og dagan sa sala, ang grasya sa Ginoo gauna. No? So di gyud na sila magtagbo ang grasya og ang ang sala. Gauna gyud na pirmi ang grasya sa Ginoo. As far as from the east is from the west, so far has He removed our sins from us. Di gyud na siya magtagbo mga igsoon. It means kung naa ka sa Ginoo karon, bisag unsa man ang imuhang mabuhat nga dili maayo, no?
bisag unsa man imuhang sala nga mabuhat karon, which is dili ko ga-encourage, mahitabo lang yun na ina kong bakakon, taga-i ko og adlaw or taga-i ko og buwan nimo. 1 month nga wa jud ka nakasala bisan sa hunahuna. Bisag sa hunahuna. Ing na kong bakakon mga igsoon, wa jud na nimo nabuhat. Makasala jud ka. No? Kay ngano, na ako'y nailhan sa una mga igsoon nga proud kaayo siya nga na ako no siya adlaw nga di jud ko no siya makasala. Yes, you can be proud of that. It's amazing, no? Kudos. Congratulations. Pero kumusta ang sunod adlaw? Kumusta ang sunod semana? Kumusta ang sunod buwan? Muna giingon mga igsoon sa Galatians chapter 3 verse 10 ug sa James chapter 2 verse 10. Giingon din nga gatry ta kumpleto sa balaod aron mahimo tang right din sa Ginoo. Pero ning fail tag usa, ato nang gi-fail ang tanan. Mo nang giingon mga igsoon ba ni Jesus nga, come to me, di na nimo kaya, and I will give you rest. Ako ang nagbuhat, ako ang nagfulfill ana para sa imuha. Di ba? Mo naapo dayoy mo ingon mga igsoon, no? What about kuno? Again, akong balikon. How about kuno kung ako makasala ko karon nga naa kang Jesus, naa ka kang Christ, no? Kung sa katong wala pa kang Jesus, katong wala pa relasyon kang Jesus, normal ra na ang pagpakasala sa ilaha, no? Wa na sila kabalo unsay pagpakasala. Ang pagpakasala igsoon dili lang nang ingon nga giinom-inom, sigarilyo, drugs, or unsa pa, marijuana, or kanang pangilad, pamakak, unsa pa kanang pamalikas. Mga igsoon dili lang kana ang pagpakasala. Usa sa mga dako kayong pagpakasala mga igsoon at tubangan sa Ginoo is nga nani, ga-claim ta nga buutan kayo ta, no? Dili na sila parehan ako nana, no? Buutan kay ko, kaya gani nako, sila pa kaha. Usa na sa mga pinakadako nga mga sala mga igsoon, which is mo na pinaka-root nga sala nga nahitabo ni Satanas. Kaya naman, nagunahuna siya that he can do better than God himself. Mga igsoon, yes, makasala ta. But yet again, Romans 4:8 tells us nga we are blessed, no? Blessed is the one whose sin the Lord never count against them. Bantay ka. Blessed kaayo ka as a believer in Christ. Kaya ngano, kung unsa imuhang mabuhat nga sala karon, ugma, sunod buwan, sunod tuig, for the rest of your physical life, the Lord will never count against you ang imong sala. Heaven ready na ka. No? Ready na ka for heaven. Muna giingon sa Ephesians chapter 2 verse 6, na while naa pa ka diri sa kalibutan, tuan na ka sa langit. You are seated already in the heavenly places. Mga igsoon, kung naa na ka dito, naglingkod na ka sa kalangitan, mga igsoon, sa gingharian sa Ginoo, while naa pa ka din sa kalibutan, mausab bang unahuna sa Ginoo? Hatag bawi ba ang Ginoo? Sa ato pa bakakon siya. Di ba? Kung hatag bawi ang Ginoo mga igsoon, di ko mutuon niya. Pero kining saad siya mga igsoon nga, to those who believes, they will have eternal life. Kung yung kag eternal mga igsoon, will it stop in the middle? No. Bisan pa og na kay mabuhat nga sayop dinas tunga sa eternal nga life. Eternal life mga igsoon, dili lang na siya sa spiritual. Kung dili din sa atong physical, no? Nga wa kakabalo karon. Moabot si Jesus, mobalik si Jesus nga buhi pa ka. Now, na-experience nimo ang physical nga life, well buhi pa ka, musumpay sa spiritual life. Kanindot ana. Pero sige lang, kung mamatay man gani ta karon as human beings, safer gihapon ta for eternity, no? Mga igsoon, tagaan gihapon ta og another physical body sa Ginoo, which is dili na mo corrupt nga body, which is mo tong glorified body gyud. It means nga eternal ta. Mo na mga igsoon, dili ka pwede mo ingon nga kanang Christian karma ato ng kahadlukan. Kaya di na tinuod. Dili na siya tinuod. No?
Now, akong balikon kanang sa Romans chapter 4 verse 8 giingon din ha nga blessed is the one whose sin is the Lord, or whose sin in the Lord he will never count against them. Naadayoy mangutana nga, so sa ato pang magpakasala na lang yun ta. Now, mauna siya ang ipanglabay sa mga tao nga dili gyud mo tuo sa teaching sa grace. Kaya naman, mga igsoon, unsa may naa sa teaching sa grace, is it because it is too good to be true? Yes, mga igsoon, it's very good. It's true good. It's too good kay tinuod na siya. Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace, wa nilain. For by grace you have been saved through faith. Unsa pa? Asa pa man ka mulusot? Titus chapter 2, giingon din na. For the grace of God has appeared to bring salvation to everyone who believes. Asa pa man? Napabaylaing kaluwasan, napabaylaing pamaagi sa kaluwasan, nga ang grasya ra majud sa Ginoo. Di ba? So, okay, labayan dayon ang katong mga gatuo sa grasya, sa teaching sa grasya. Moingon din nga, so, shall we go on sinning again? No? So, kana inyuhang mga teaching sa grace, it is a license to sin. Moingon na sila. Now, akong pangutana, sa katong nagsige kag pagpakasala, gitagaan pa kag lisensya nga makasala ka? No, ato nang gibuhat ang pagpakasala bisan wa ta na ngayog lisensya. How much more ang grasya? Di ba? Mga igsoon, grace is a free gift. Pero nice kaayo ang giingon ni Paul sa Romans chapter 6 verse 1. No? Common kay nga question, yes. So, sa ato pa, magpakasala na lang gyud dayta. Common kay nga question mga igsoon. Romans chapter 6 verse 1 ingon si Paul, shall we go on sinning so that grace may increase? Oh, nice kay no. Nice kay, beautiful kaayo nga defense gikan kang Paul din ha. No? Katong mga tawhana by context nangutana na sila ni Paul with regards to sinning sa sulod sa born again experience, no? Being a new person in Christ. Nga niingon ba nga ingon ani? Nga so sa ato pa. Kana bang kabantay mo anang mo adto mo sa sa supermarket or sa mall or nga naay testing nga naay hotdog din ha sa usa ka booth, ang usa naay hotdog dayon puro hotdogs tanan, dayon ang usa mo og pinakalami nga mo kuha kag toothpick imo nang tusukon imong tilawan adto na pugas-pikas imong tilawan nana pero mobalik jud ka sa katong pinakalami nakuha na nato nga adto jud ka mobalik magsige kag taste lami ani asa man ni dapit paliton asa man ta makakuha ani kuan mopalit kog daghan ani mo ni giingon mga igsoon taste and see that the Lord is good. Pero mo na problema mga igsoon, kabalo na ang mga tao unsa ka nice ang teaching sa grace. Natilawan na nila, no? Natilawan na nila, pero wa nila gitulon, no? Natilawan na nila, pero wala nila gipalit. Moto giingon sa Revelation nga, buy pure gold from me, no? Pero ang uban mga igsoon, kabalo na sila. Mo na giingon sa Romans chapter 6 verses 1 to 7 ingon si Paul, shall we go on sinning so that grace may increase? Certainly not. Ingon si Paul. How can we, no? Ingon si Paul, how can we who have died to sin live in it any longer? Or aren't you aware that all of us who were baptized into Christ were baptized into His death? We were therefore buried with Him through baptism into death, in order that, ingon si Paul, just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too, kita, apilta sa katumutuo, we too may walk in newness of life, kabag-uhan sa kinabuhi, for we have been united with Him like this in His death. United na ta kang Jesus. We will certainly also be united with Him in His resurrection. Sa ato pa mga igsoon, wa ta nagpabilin nga patay. Mo bitaw nag-ingon sa 2 Corinthians 5:17 nga the old has gone, the new has come. Mga igsoon,
kung bag-o, di na ka pwede madaan. Bisag unsa pa imong buhaton. No, kinsa may nakapabag-o sa imong kinabuhi? Ang Ginoo ba? Ikaw ba? Di ba? Atong padayonon ang giingon ni Paul. No? Romans chapter 6, 1-7, ingon dayon ang padayon din ha, naingon dayon si Paul nga, we know that our old self was crucified with Him. Kuha na to? So that the body of sin, katong old self nato, mo ata atong body of sin. Mo atong katong nga time nga wala pa ka kan Jesus. That was the only time nga pwede ka makaingon nga makasasala jud ko. I have a wicked heart. I have kanang hugaw kay kong kasing-kasing. Kay mga man mga igsoon. Karon di na ka pwede kastorya ana. Because you are in Christ, you are a new creation. Padayon na to. We know that our old self was crucified with Him so that the body of sin might be rendered powerless. Powerless na to. Wala na to'y power. That we should no longer be slaves to sin. For anyone who has died has been freed from sin. Muna mga igsoon, as new in Christ, in conclusion mga igsoon, bag-o na kadinha sa Ginoo as a born-again believer, as someone who believes in Jesus, Jesus ray si Jesus ray makaluwas nato. Sinning, kita mga igsoon, makasala man ta karon, makasala man ta, but it is not our practice. It is not who you are. For you died in Christ and sin is rendered powerless. Wala na power ang sin sa atong kinabuhi. Verse 6 nag-ingon din na, no? Sa Romans chapter 6 verse 6 nag-ingon din na, in the NLT version, New Living Translation, nag-ingon si Paul, we know that our old sinful selves were crucified with Christ so that our flesh, no, ato ang body of sin, no, might lose its power in our lives. No, we are no longer slaves to sin. Kabantay mo aning kon mga igsoon, usa ka kriminal. Ang usa ka kriminal, sa wa pa na siya nadakpan, kay tungod wala na siya kitag balaod, wala pa siya kabalo sa balaod, wala or bisag kabalo na siya sa balaod pero kanang wala pa siya nadakpan sa balaod or kanang wala pa niya gi take in unsay maayo. Para siya mga igsoon, ang pagpakasala, ang pagpangawat, ang pagpamakak, ang pagpanglibak mo ni Mona, para sa iya, okay ra na. No? Naay uban mga igsoon, proud kay na sila, nga libakira sila. No? Proud kay na sila nga kanang kamao sila mubuhat og storya, kamao sila mamakak. No? Daghan kaayo mga inana mga igsoon. Until such time nga makonvict gani na siya sa iyang wrongdoing. Notice nga kung makonvict na siya mga igsoon, kana siya nga criminal. No? Kung magbuhat na siya sa dinautan atubangan sa gwardiya or atubangan sa judge or atubangan sa iyang attorney or inana, mga igsoon, dili na fun para sa iya ha. Hono na, committing sin inside our unity in Christ is not fun anymore. Makabalo ka ana. Mo bitaw na mga igsoon. Kung makasala ta karon as believers, kung makasala ta karon, then naana ta united na ta kang Jesus tanawa. Is it fun to sin? No. Di ba? Makuan ta, ma-frustrate ta, maingon ta nga, Lord, lain na ato akong gibuhat to eh. Kaya nga naman mga igsoon, kay tungod you are united with Christ, dili naman na ikaw. It is not fun anymore to commit sin. Pero nahitabo lang yun na. By the time we run into sin, by the time nga makasala ta, naidako kayo nga contrast nga imong ma-compare. No? Kita tanan ning agi ta nga makasasala nga ga-practice yun tas pagpakasala. No? Bisag ka na moingon ta nga ako buutan jud ko. Kana ganing atong ikuhaon ang credit. No? Atong kuhaon ang credit nga ako maluwas ko kay tungod sa akong gibuhat. Or kana ganing for example, makasala ta, for example, mamakak ta sa katong wala pa ta kang Jesus, okay ra na sa tuwa. Pero tanawa karon na anak ka kang Jesus. I-compare ang duha. I-contrast ang naidako kayong contrast. Sinning in Adam seems nothing at all. Because that is how we all were brought into.
Ingon anak man ta, natawo man ta mga nga ingon anak. Nga naa tay knowledge sa truth of good and evil, di ba? But mao ni mga igsoon, sinning in Christ, nga naa ka united with Christ, it will seem odd, kanang awkward, frustrating, stressful, because it is now a whole new experience. No? Mura na nagsinfo, mura na nagkanang kato akong kanang example sa una ba about sa homeless nga tao. Nga ang usa ka homeless nga tao giluwas siya sa usa ka dato nga tao, no? Nga giingnan siya nga homeless man. Luwason tikaw, kaliguon tika, tagaan tika $1 million, mo ni mo na dato na ka ha. Dato na ka. So karon gapuyo na siya mansion, na ana siya Rolls Royce or kanang iyang mga gamit, kanang mahal na kaayo. Mga igsoon, for example, na ay moingon yang mga kauban ng mga homeless nga, uy, dato na mas kordapyo. Di ba? Uy, kordapyo. Dili man ka ingon ana, homeless man ka. Homeless man ka sa una. Di ba? So, pwede na niya mabutang siya ang una-una. Nga moingon siya nga, bitaw, no? Homeless man di ko. Homeless man di ko, pero naa siya sa iyang mansion gastoryana. Pero bantayan niya, homeless ko, pero nice kay ko gisulob. Wala, di naman da ituod ko homeless. Di ba? Ma-realize na niya. Because, mga igsoon, it is a matter of a renewal of the mind. Muna siya, mga igsoon. Kita, mga igsoon, ginalabayan tagbakak sa kalibutan. Bisan sa mga sermons. No? Ginalabayan tagbakak nga ingnan ta nga kamo, kanang repent. Then, imong gipang istoryahan, mga Christians. Imong ginapang istoryahan, mga believers nga ginaingnan nato kung di mo mangayo pa sa ilo sa Ginoo ma-impierno mo, then imuhang gipang istoryahan mga tao nga gatuo sa Ginoo. Instead, mga igsuon, ato untang ingnon sila nga mga igsuon, atong i-renew atong mga hunahuna that we are already alive in Christ. Mga igsuon, ingnon nato atong mga membro, count yourself alive in Christ. Mga igsuon, mo na giingon sa Galatians chapter 2 verse 20, no? Ningon si Paul, I have been crucified. Human na, past tense. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, karon, I live by faith. Kaya nga naman. Makasala gyapon ta. No? Makasala gyapon ta, mga igsuon. By faith. By faith, kung gusto kang ma-experience ni mong abundant life diri sa kalibutan. Niingon si James sa James chapter 3, we make mistakes all the time. Kita tanan, we all make mistakes all the time. Muna niingon si Paul, and the life I live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Then Romans chapter 8 verse 9, you, however, are not in the flesh, but in the Spirit. Kinsa man ang istoryahan ani? Mga believers. No? Mga ikaw igsuon, kung naminaw man ka ani, you are not in the flesh, but in the Spirit. If in fact the Spirit of God dwells in you. No? Kung ikaw naminaw ka ani, nga dili ka siguro sa imong kaluwasan, mga igsuon, just renew your mind. Kung imuhang pagdawat sa Ginoo, dawat-dawat lang to sa una, dawata jud ang buhata jud ang imong pagdawat nga tinuuray karon, mga igsuon. No? If in fact the Spirit of God lives in you, anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to Him. Inana ra ka simple. Pero karon kay gatuo man ka sa Jesus ray makaluwas nimo, then you are in Christ and Christ is in you. Mo na, mga igsuon, Christian karma is not real, it's not true. Mo na pangutana, was God really going to pursue His punishment sa atoa because of our past sins? No. Mga igsoon, God's will is that none shall perish. No? Mga igsoon, naingon dinha sa Isaiah chapter 41 verse 10, mahuman na ta, don't be afraid. Naingon din sa Isaiah 41:10, don't be afraid, for I am with you. Naingon si God. Don't be discouraged, for I am your God.
I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. No? Asa pa, sa Psalm chapter 34 verse 18, the Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Daghan yung mga panahon, mga igsuon nga ma-feel nimo nga kanang dry kaayo ka, no? As a believer ha, ma-feel nimo nga feel man ako murag layo ang Ginoo nako karon. Feel nako nga dili ko fired up. Feel nako nga dili ko zealous. Feel nako nga wala lang, mga igsuon. Okay ra na. Kayo na napatas kalibutan maka-feel jud ta na. But it does not equate or it does not kanang identify you nga wala ka sa Ginoo. No? First Thessalonians chapter 4 verse 13 ingon po din na si Paul. And now, dear brothers and sisters, we want you to know, no? Renewal of the mind. Huna-huna. We want you to know what will happen to the believers who have died, no, sa katong physical nga death. We want you to know what will happen to the believers who have died, so you will not grieve like people who have no hope. Mga igsoon, mo na siya mga igsoon. In this broken world, in this broken physical, kaning corrupt nga kalibutan nga naata karon, ang suffering is normal. No? Suffering will definitely come our way, pero mo ni maayo mga igsoon, mo ni pinaka-nice, pinaka-great, pinaka-marvelous sa tanan because we have hope in Christ Jesus. John chapter 11 verses 25 to 26, naingon si Jesus, I am the resurrection and the life. Diba? Anyone who believes in me will live, even after dying. Everyone who lives in me and believes in me will never die. Do you believe this? Kinsa iyang gistoryahan ani? Si Martha. Si Martha ay ang gistoryahan ani kay maoning time nga katong pagkamatay ni Lazarus. No? Kay nabalaka sila si Martha, sila si iyang mga igsuon, ang mga tao nga unsa na lay mahitabo namo, no? Unsa na lay mahitabo namo nga kung makasala mi, may impierno mi, kung mamatay mi, then di mi makapangayog pa sa ilo din sa Ginoo, then may impierno mi. Una-una ang mga igsuon si Martha, silang kato sila, were already in Jesus. Mga igsuon, unsa na lang ka ikaw nga imong gihimo si Jesus as your Lord and Savior, imong gidawat ang kamatuoran nga si Jesus ray makaluwas nimo. Kung imo nang gidawat magigsuon, then once you are in, you're in. Mo na pangutana ni Jesus, do you believe this? As a challenge mga igsuon, ipangutana ni sa imong kagulingon. Niingon si Jesus I am the resurrection and the life. Anyone who believes, believe. Nothing more, nothing less. Walay giingon si Jesus nga anyone who does the 10 commandments will live, or anyone who does the 613 laws of Moses will live and will have eternal life. Anyone who will ask for forgiveness every day, every second of their life will have eternal life. Na pangutana mga igsuon, what if mobalik si Jesus karon? Naabtan ka nga nakasala ka, wa ka kapangayo og pasaylo, mudawat na lang ba ka nga impierno ka? Mao na mga igsuon. Mao na ang nahitabo. No? Mao na nga gipakamatyan ta ni Jesus sa Hebrews 10:10. Namatay si Jesus once for all time. Kung ikaw na anak ka kang Jesus, makasala man ka karon, tinuyo or dili tinuyo, which is tanan nga pagpakasala mga igsoon tinuyo man jud, no? Kita ra mo decide man jud ta gusto ta ana mabuhat or dili. So tanan pagpakasala karon mga igsoon, maabtan man ka ni Jesus karon nga wa ka nakapangayo pa sa ilo, luwas na ka. Kay mao na giingon din sa Hebrews, for all time. For all time, no? And si God dili nag-count sa imong sin. He counts your sin no more. He remembers your sin no more, as far as from the east is from the west, no? And He is able to keep you from falling, and He will present you in His presence without a single sin. Napangutana, do you believe this? Do you believe this? No? Brad,
Mutuo ba ka ani? Sis, mutuo ba ka ani? The people of God have never been spared from suffering or shielded from the brokenness of the world. Mga igsoon, bisag unsa atong buhaton karon diri sa kalibutan, wa man ta kabalo kung kanus sa mo balik si Jesus. Naagi mahitabo sa ato. Madisgrasya ta. Ang uban karon, mga pastors, daghan tag mga kailang mga pastors karon nga matay because of COVID. No? Because of COVID. Naaba sila yung mga panahon sa ilang kinabuhi karon, wa ka kabalo. Namatay sila because of COVID, nga wa sila nakapangayog pa sa ilulu kanang impierno ba sila or luwas sila magigsoon. Luwas sila. Daghan kayo karon na madisgrasya man ka, masakit man ka, mo na it will happen. Kay naapata sa kalibutan nga korap. But mga igsoon, luwas na ka magkinaunsa man dinha sa Ginoo. We can take comfort from knowing, renewal of the mind, no? From knowing nga si Jesus himself experienced, iyahan ang na-experience tanan sufferings mga igsoon, and makarelate siya ana sa tanan natong sitwasyon karon. He suffered as an innocent man. No? Mo na karon mga igsoon, he comforts us, kikabalo siya sa atong mga kaagi. God is our Redeemer, and He is the only one that will rescue us from this broken world. No? Kinsa pa man ang gipromisan sa Ginoo nga makakuha og glorified body? Only those who believe. Mga igsoon, mo na igsoon, bay, higala. Kung wala pa kaning tuo kang Jesus nga siya ray makaluwas nimo. Mga igsoon, ang higala, tuuhi siya. Kaya nga naman, only those who believe ang makakuha og glorified body. Mo na mga igsoon, kung ikaw na anak kang Jesus karon, kung makasala man ka karon, ayaw i-beat up imong kagalingon, ayaw i-condemn imong kagalingon, no? Nga ayaw na siya i-equate as a Christian karma kay tungod sa imong gibuhat sa unang panahon, nga kung di na nimo pangayo ag pasaylo kanang maimpirno ka, no. Again akong balikon, by the time imong gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, wala na, pinasaylo na ka forever, di na kaangay mahadlok. Matthew chapter 11 verse 28 ningon si Jesus, "Come to me, all who are weary and heavily burdened by religious rituals that provide no peace, and I will give you rest." Religious ritual, usa na siya ang Christian karma. Religious ritual, Christian karma. Kaya Christian karma lets us do things aron mahimo tang right si Ginoo. Mayto mga yo pasaylo, nahitabo ni na ako kay tungod di sa akong gibuhat sa unang panahon. Mag-prayer and fasting ko aron ma-erase ni tanan ako mga gibuhat sa una. No, ningon ani ni akong anak kay tungod na abnormal akong anak, na hubakon akong anak, na masakiton akong anak kay tungod ni sa akong gibuhat sa una. No. Dili magigsuon. Nahitabo lang na kay tungod na ata sa korap ng kalibutan. Mo ni magigsuon. I hope natay na learn karon nga wa na kay angay ikabalaka kung naa ka kang Jesus. You are safe in Christ. No? Ma-stress lang ka. Ug mao na hinunay makahatag na tog sakit, physical nga sakit. Mga igsoon, Christ, God has already raised us up and seated us, humana ha? Ephesians chapter 2 verse 6, seated, past tense. He raised us up with Him and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus. Sa ato pa mga igsoon, bisag naa pa ka diri sa physical ng earth, naa na ka sa langit, naglingkod na ka didto. Unsa pa man imo ikabalaka. Di ba? Unsa pa man imo ikabalaka, impierno ka or dili? No, mga igsoon. Ayaw na nagamitan ng 1 John 1:9 kay dili na para sa imuha as believer. No? Naatay study anang 1 John 1:9 sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry nga YouTube channel. Na atong study din ha. Ako nang gidetalye gyud ang 1 John 1:9 nga dili na siya para sa mga Christians. Dili na siya para sa mga believers. Magigsoon mga adlaw sa tanan, and I hope natay nakuha karon, natay nasabtan nga ang Christian karma has nothing to do with us believers. No? Nga you have nothing else to do
to be made right with Christ because nga naman you are already right with Christ because you are a slave to righteousness. If you are a slave to righteousness, kabantay mo ng slave. Kung slave ka, pinusasan na ka. Di nakakabuhi ana. You are already slave to righteousness. It means nga kay tungod na anak ka sa righteousness ni God, makabuhat man ka og sayop. Magpakasala ka dinha sa kahayag. It means kung nagpakasala ka dinha sa kahayag, you will not like it. It's not fun anymore. Kaya nga naman. Kay the Holy Spirit will guide you into all truth. No? Kung makasala ka karon nga naa ka kang Jesus, moingon ang Holy Spirit, up anak, no? Anak kanang dili na ikaw, no? Kanang you are not designed for that. Sa ato pa, if you are not designed for that, it will not feel right sa imuha. Kung makasala man gani ka karon as a believer, ma-feel na nimo that it is not right. No? It means nga nag-work ang Jude chapter 1:24 that He is capable to keep us from falling. No? Mao na siya magigsuon ang Jude chapter Titus chapter 2 gaingon po din that the grace of God will teach us to say no to sin. So, mao na day na. Kung makasala ta na, istoryahon dayon ta sa Holy Spirit sa truth, mao na siya ang grace ni God. Moingon dayon ang grace ni God nga anak kanang dili maayo no. Di ba? Oh. So next time di na natubuhaton. It doesn't mean mga igsoon nga kita ang nag-decide ana or kita ang nagbuhat ana or kita ato ang pagpakamaayo ang atong obedience mo ay nagbuhat ana. No. It is the works of the Holy Spirit mga igsoon. For example, sa imong physical nga lawas. For example, last week naglain jud akong lawas mga igsoon. Naglain akong tiyan, saka akong kabuhi. Kaya naman, akong gihurot ang usa ka bag nga chips. Kaon ko kay lami kayo. No? Mga igsoon, nakasala ko sa akong body. Ningon din ko sa Ginoo, Lord, sorry Lord God, dili man din ni ako. So, ningon ang Ginoo nga anak. Now karon kabalo na ka. Now mao na ang grasya sa Ginoo. So, karon di na ako mukaog chips. Yung na ra ka simple. Di ba? So, although lami ang chips, mao ra gyapon ang pagpakasala igsoon. Lami ang pagpakasala. Naay mga pagpakasala nga nagunahon na ta nga lami balik-balikan. No? Lami balik-balikan. Pero mga igsoon, it will result din kay naa man joy earthly consequence. Di ba? Na joy earthly consequence. Nga na joy cause and effect mahitabo. No. Mao na siya nga gitagaan na ta og truth, no, sa Holy Spirit that the Holy Spirit will guide us into all truths. No, kung makasugat na pug kana, maka-encounter na pug kana nga panghitabo mingkang di nako. Kay dili ko ganahan sa feeling, wa ko ganahi sa feeling sa nahitabo last time. No? Oh. Or for example, karon mohatag tag mga practical nga example. Dinha sa Pilipinas, daghan kaayog manag-amigo nga mag-away tungod sa politika. No? Tungod kinsa kang Marcos, kinsa sa ilahan ni mga Aquinos, ilang Robredo, mga na mag-away. Amigo kayo sila pero ilang gipang unfriend, ilang kagalingon, di na sila friends kay tungod sa away. Then ang usa na stress na, nagsakit, nagmaayo kay tungod lang sa politiko. Diba? Yun na nara ka-simple ang saladres kalibutan. But we love, we love to fight because of politics. No? Kaya we love to defend ourselves. Mga Christians na, ha? Mga Christians na, we love to fight. We love to fight our side of politics. Bahala nagbabungkag nga atong friendship sa uban. Pero mga igsoon, unsay resulta na? Stressed ka. Magsakit ka, wala na peace, then magsigita og storya sa uban nga lami kay grasya sa Ginoo bay. Brad, atong ginatudluan ang atong kongregasyon pero siya po di ay mismo na siya kasuko siyang igsuon tungod sa politics. Pero unsay resulta, naguba ang ilang panag-amigo. So wala na peace. So cause and effect. Muna mga igsuon ingon si Paul,
have peace with everyone. Di ba? Have peace with everyone. Politics is politics. Sagdira na. Sagdira na. Kung gusto ka maayo imong lawas, kaon og tarong. Di ba? Ingana ra na mga igsoon. Muna, karong panahon na sa panahon sa pandemic, amping lang yun. No, ayaw ibutang mga igsoon nga ayaw ingna imo igsoon nga tungod na tungod kay kuan wa magug ka nagpa-vaccine god, wala magug ka nagsulob og mask god, mo nang ningon ana ka, imo ra gyapon na hinung imo ra gyapon ng binuhatan. Ingon ana ayaw, dili ta mo yung ana. Instead, pray for comfort. I-love gyapon imong brother nga in distress. No? Kaya nga naman, we love others because God loved us first. Muna mga igsoon. Dili ka pwede magpanghambog sa mga obedience nga moingon ka nga, tawa ko, bless kay ko, wa jud ko nagsakit, kay tungod obedient manggog ko. Dili mga yun, ana. Kato exaggerated na to mga igsoon. Pero we can tell that to others in humbleness kuno hay moingon ta nga, obedient manggog kaayo ko. Mo nang wa jud ko naka-experience ana inyong na-experience ba. Dili nga na. Kaya nga no, kanang maka-create gyapon na siya og kanang faction sa matag igsoon. Instead, let us just pray for one another. Or mo nagingon sa Thessalonians nga pray at all times. No, pray at all circumstance, because that is the will of God who are in Christ Jesus. Manang magigsoon may adlaw sa tanan, amping lang jud, and ayaw na tuuhin ng mga Christian karma, because if you are in Christ, you're in Christ no matter what. Unsa may mahitabo sa imuha, nothing will separate you from the love of God. Og ningon po si Jesus, I give them eternal life. No one can snatch them from my hand. Yung nana ra ka simple mga igsoon. No one can snatch them from my hand. And nothing in all creation, giingon din na sa Romans, nothing in all creation can ever separate them from the love of God. Unsam nang mga creation mga igsoon, kanang kahoy, kaning mga grass, kaning mga dahon, mao nay makaseparate nato sa Ginoo no. Ang pasabot din ng creation, nothing in all creation, mga binuhat, atong mga binuhat nga mga sala, atong mga binuhat nga mga sayop, when you are in Christ, di na siya makaseparate nato sa Ginoo. No? Di na makaseparate nato sa Ginoo. Kung masayop man lang jud ta diri sa kalibutan mga igsoon, ma-experience lang jud nato ang mga consequence. Earthly consequence. Di ba? Mo na siya mga igsoon. No? Kung di ka magtinarong sa imong lawas, or kung makasala ka sa imong isig ka tao, sa imong igsoon, or makasala ka sa imong lawas kay wa nimo giatiman, mo follow through ra gyud ng sakit. Or mo follow through ra gyud ng kanang faction sa imong igsoon, sa imong mga kaila. No? Dahil maingon din ka nga kuan, kanang kung dili ka mga ipasaylo, impierno ka no. Ma-experience lang nimo ang kasakit diri sa kalibutan. Although langit na ka igsoon. Pero kung gusto ka nga ma-experience nimong abundant physical life din sa kalibutan, then live as if naa na jud ka sa langit. Kaya nga naman, it is a renewal of the mind mga igsoon. No? Count yourself alive in Christ. Mo na mga igsoon, kung makasala ta dinhi, it is not fun anymore. No, because it will result in an earthly consequence. No. Maigsoon, maing adlaw, and God has blessed us all.